kasi tirambutan dahi toy. Ar ko na dati kapsat, ar. Ay hangamulmol. Hangamulmol. Ay titi first class ka nung rambutan ka kapsat. Husgahan tayo, di bagadang ar. O dati dito yung puunti rambutan. Kapuunan ti rambutan kakabsat ko nga inurat. Ay tilang ti haming pa nga naramanan. Isa siguro ti bagada nga special nga rambutan kasi kitaon nyo nag-atid og dagiti urumot na ni ibagada nga na juicy wood ata inurumot ko na yung man ni Kano tinagan na dahil nakakabsat ko nga inurat. Ay ta naramanak dahil jikwa naramanak di kung kunadan nga mulmulkin tuklap at ila ta aron. O syempre hantayo nga kwa hantayo nga mabaling nga sumuko nga hantay nga maramanan dahil kung kunadan nga so nagsapol kami tipuon nga talaga ti nga rambutan. Siyempre, ramanan tayo. Ramanan tayo matikong kunata nga ar-aron. Husgahan tayo, di bagadang ar-ar. Ay nakitikilom nga kapsat. Ay nakitikilom. Kilo ko dati kilo yun. Bultuhan latan. Ma. Ang mo kilo mi kapsat siyempre dapat dagay ti dati kasi na. Sa kilo yun. Gumata kami ti valor 50. Ma. Juicy. Delicious. Mm. Awanan ti pinakawan main pre-taste. O nagaduti yung pre-taste dan ni. Nagiti marites ng buhay ko. Banatan dan tag pre-taste. Iwas niya? Yes. Wow. Kalwada mo ta baka sikati matinag mo. Ha? Sikanta kita maipisok ta basket. Lagi tayo marites ng buhay ko, nagrarawat dati ko ti rambutan. Ang juicy na rambutan. Grabe. Nanigat mo ganda gala. Awan ti kami tagbat ta tino. Aguma tayo ti rambutan. Ar kanu ar. Sampai. Dati ko may ko dayay kawit ka dayay. Papropan ni nang sa ka ubin. Ayun, madamang ngat-ingat diyan ato. Naunap to. Ni. Batikon. Kaya kan mo, bumalik ka mo. Nakatadong. Naglalabaga. Naglabaga na itil. Ang muna talaga.